Lami unta ni akong kape ug nay pares nga saging nga maruya da. Maruya! Maruya mo? Asa karon nakita? Uy, naiduha ka balay. Ako adtuon bi basig na mamalit dira. Grabing inita. Gutom kaayo, way matimo, way kwarta. Unsaon na ni ron. Ay, tama. Hagto ko sa kuang kumpare. Maruya! Uy, maruya. Dili naman ni si nanay ang namaligya. Sexy naman kaayaw ni. Niga! Ali dire papalit ako. Uy, kuya, mapalit ka sa kong maruya. Ha? Imong maruya? Oo, kuya, maruya. Pag 5 ang isa, mapalit kaya? O mapalit ko? Hutan lang yaw, kay mauna mo lang yung nabilin. Na, ako raman isa mo kaon. Dili man ako ni mahurot. Ay, maubay ya? Si pare bang to? Uy, saging. Timing na sa kong pag-ani diri. Namalit siya saging. Kuya, pakyawan lang niya akong maruya, kuya. Pahangyoon man tika. Pila pa man din nakabuk imong maruya, miga? Pulo na lang ya. Na, 5 raman kabuk ako nga hurot, ana. Pre, mahurot pag di ako 5. Pakyaw ba na aron makauli niya na si... Kasi pangalan ni mo, day. Claire, kuya. Ako day si Dudong Pawix, day. Pakyaw na, pre. Naanasan ni akong kumpare ay naisahan pa ako ani atong niagi da. Saman, kuya, hot doon mo ni. Ayaw ka bala ka, Claire, kay hotdo na ni pare. Bukbukot sa ni ay, murag siya'y mo bayad. Sige na, pre, pakyawan na kay gutom po kay baron kitang duha mangaon. Hot doon mo ni, kuya. Pulo man ni kabuok, 50 unta ni. 45 na lang, pakapi ng isa. Ay, yati, pre, nakasave kag 5 ba? Sige na, pre. Yati, kaapurado ba? Murag siya'y mo bayad. Karon ka, na akong plano. Day, hotdo na ko na. Dadayo, 50 na. Ayaw, pre, ayaw na ko kambyuhin, day. Salamat, kuya. Aris ako, mga kuya. O sige, day, salamat kayo. Pre, nakaw susunod, pre, pagkuha nitong baso, pagtimpla nitong kape, pagpili lang ito, gatas dito. Ikaw na bahala. Ay, gatas, kuha, pre. Karon ka, pagkuha sa kong silib. A few moments later. Sahan ko nimo atong niagi ha, karon makaon jud nimong sili. Tagam jud karon. Di na ako nibutang nakita. Kulog na ako ni. Para di ni makita ni pare. Pre, gatas akong gitimpla oy kay pait ba kay ng kape. Mangaon na tag saging. Karon, ipapor na ako to siya ang gibutangan ako sili. Pre, saging pre oh. Ayaw palabig tagad ba? Maulaw ta ba? Pre, pagkuha na pre. Wah, oy, gutom na kay pre. Maujo iyang napunitan ng katong may sili. Pre, ang pakapin pa niya kung gikaon ha. Pakapin jud ng sili pre. Wag manalang man si pare. Ano ba? Lang ba? Uy, murag may ipik na. Pre, lamig king saging no? Kaon pa pre, napay daghan pre. Tamis gani kay pre. Lamig kay saging ni Miga pre. Lami pre pero So pre, lami pero halang man. naaman day ni sili pre bantog ra halang.